Sa unsang paagi nga mas mailan nako ang Dios ug nganong mahinungdanon kini karon? Ang paagi sa pag-ila sa Dios, pagtuon sa Biblia. Ang pagbasa ug pagtuon sa pulong sa Dios mao ang pinakauna nga paagi sa pag-ila sa Dios. Ikaduha, mao ang pag-ampo. Ang regular nga pag-ampo maghatag kanato og higayon nga makigsulti sa Dios, maghangyo sa iyang giya ug magpasalamat sa iyang mga panalangin. Mao kini ang yawi sa pagpalig-on sa atong relasyon sa Dios. Ikatulo, mao ang pagpaminaw sa iyang tingog, pinaagi sa pagpamati sa mga pagtulon-an sa iglesia, no, sa mga wali, o sa espirituhanong mga libro. Kita makabaton og mga pagtulon-an nga makatabang kanato sa pag-ila sa Dios. Ug ngano nga mahinungdanon kini karon? Aron nga kita makabaton og kalinaw og kasiguruhan. Sa kalibutan nga puno sa mga kasamok ug walay kasiguruhan, ang pag-ila sa Dios naghatag kanato og kalinaw og kasiguruhan. Kini naghatag usab kanato og kusog ug paglaom taliwala sa mga pagsulay ug mga kalisdanan. Ug ang pinakahinungdanon, ang pag-ila sa Dios ug ang Hesukristo mao ang yawi sa atong kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo ug pagsalig kanila kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan.